Ako si Diyos, tapulan pero naay pangandoy. Ginagmay ra man gini atong negosyo diri sa atong gamay nga farm no, pero grabe ka tipid sa oras sa atong mga buluhaton. Bisag dugay na kita matug pero nagya po mga pending nga mga trabahoon. Pero ang kaninutan na kay ato ang kagalingong negosyo ang atong gikalingawan. Kay kung himuon nimo nga 110% ang effort sa imong pagtrabaho, dako man sad ang chance nga dako sad ang mabalik sa imuha. Unlike sa trabaho ka, kung pila imong adlaw bisan og kasingot-singot ka sa pagtrabaho, maoro gina imong makobra. Ginagmay ra man ginato ano pero at least kanunay. Pasa ta sa pamorporma kana na ta sa realidad kinabuhi. Kung ang uban na pa sa mahadlok malabuan kita, na ta sa mahadlok bagutman. Ang kaning giharbi sa atong asula kay para pa shipping kay nasa lagyo ang mga ni-order ani. Og sa ganahan mo order sa atong asula, PM lang sa atong Facebook page tag 100 ang box. Okay na human naman ta sa pagpack ato nang gihatod sa courier para mapadeliver na. Medyo layo kita gibihian no para matod sa courier ang mga order nga asula. Pero wag kita mag-aadog pang gasolinan no kay okay ra man nato ginagmay basta kanunay. Og pag-abot ato sa balay diretso din ta sa atong gamay nga farm kay magbutang tag nylon ibabaw sa atong pispan. Kay naman ko nagingon ako nga pabutag nylon ang ibabaw sa pispan para dili balik-balikan og langgam. Ansi kita sa langgam kay mao pa nagunag kaon sa atong mga binuhing tilapia. Daghan na gyud siguro nakaong isda ang langgam kay grabe namang tambuka. Medyo nagabihan kita sa atong trabaho karong adlaw pero wala pa kita nahuman. Ato sa nanggindangan kay halos dili naman makita. Og nagtimpla dayon ta og disease kay para i-spray sa ato ang mga batong kay gidaghan kay mga mananap nga nagpuyo. Bahalag magabihan ta no at least nga mamonhuman na atong trabahoon. Kay pagkahuman na ni mag-edit naman sa tawag video, mag-voice over niya, mag-upload, moabot sa na siya og 4 ka oras. Mao din siya nga mananap guys no nga nasa ato ang batong wala gini siya maunsa sa atong primero tong gitira nga insecticide. Ug usa po sa gikabisihan nato basta mag-unit ta tag cellphone gawas sa pag-vlog. Nag-affiliate po kita sa Orange app ug nag-affiliate po kita sa Black app. Ug nautuhan kita sa pagmata pagkaugma no kay na naman ni gawas sa manang adlaw. Diretso din ta pagkaon sa atong mga hayupan kay napatay trabahoon nga angay buhaton. Dugay-dugay kita nga to gabi no kay naghuman na to post og video sa atong pag-affiliate. Mga-reply na mabuta sa nang inquire sa to ang asula og maglista sa mga order. Nya dili lang bayat ta mag-upload og video diri ra sa Facebook page sa to no kay naabay po tayo TikTok og YouTube. Ginagmay ra magitong kita sa pag-affiliate no pero at least napon ang atong income kada buwan. Dugay ra man ta ko nagsuot ani pero ako lang giundangan. Ug naaday na mismis sa atong mga tanom no ug napon naghimukuna para sa baktin sa atong baboy kay hapit ta man ang anak nagpatabang mo ko sa akong mga batos kay di naman sa makaya na to ang trabahoon. Kay wala man po klase mao nga makatabang-tabang pud sila. Ug ako nagtiwas pud og spray sa ato mga batong. Okay na human naman ta sa atong mga tanom are na pud sa atong pispan kay atong tiwason ni ubotang nylon. Kay basin po ni harbisan ni matingaan lang ta nganong gamay na lang ang nabilin. Pero wala ra gyud nato batiya ang kakapoy sa atong trabaho no kay ang kanindot magani kay walay amo nga magbuot og mga saba. Kay mao mong uto magadalag kapoy katong na kay amo nga magbantay og mga saba sa imuhang trabaho. Tagsa lang kita makuyog sa atong mga barkada no pero dili na ingon nga nausab ta. Nagmature lang kita og mas giuna pa nato ang kapaganan sa atong pamilya og makahatag tag maayong kaugmaon sa ato ang mga anak. Katunga na ato nahimong trabaho diri sa atong pispan no pero mobalhin ta ato sa balay kay ato pa na i-plaster nga ato ang nylon. Kay murag gamay lang gikuwang ba ato na yung daobang kay samo kayo. Bitaw usa po sa kanindot kaning wala tay amo no kay makakita pa tag laing opportunity. Napaka saktong oras para makasadlain og pagkakitaan. Labi na sa ulay karon nga daghang mapangortahan basta kugihan lang gyud ka diri gyud mausik ang imong pagsigir og cellphone. Magamit gyud to diskarte kay wala man tay kapasidad para mahimong profesional. Ang ato ani no ato ra gyud ang giturn ng ato ang professional dashboard. Mao na ang gikalingawang karon no, amro magapalit tig siguro tanig big bike tanawa. Tanawa ang balance 113,000. Ang kasi na kay 3,000 ra. Basta bago gani nga link paspas kay na mahatag. Diri ra na sa Phil Ruby. Giana ra nako pagduaw. Diri ra ta sa Super Ace. So magapili ta diri og pila imong ibit. Beta og 200. Tara, naskader ra yon. Awa, mao na akong giingon ninyo paspas kay mahatag basta bago gani nga link. Tanawa, mapunan begini magapalig kita ning big bike. Dugay na to nga pangarap ka big bike pasig mao na ni. 2,500. 6 times 8 10 times. 7.5. Pila? 12,500. 12,500 ang gihatag at 200 datong gibit. Para makadua mo pag register mo na sa Kumsik ang link tapos mag-deposit mo diha. Minimum deposit og 100.